Oh, ayusa nakasuway na ba mo og lechon og rabbit? Di matabas-tabas og unod lami pa sa manok. Pero team di pagkayusa og karne ani wala gyud lang sa. Pasensya kayo sa mga pit lover da, gitukob yung mga singgawong inyong rabbit. Grabe makadagtukob sa mga singgawong og hilamos ra awan na di kapasundayag lahos. O di na po, sugdan na nato. Nangahoy na ng usa ka singgawong da, nahutdan magsugnod. Agwanta na lang sa palwa. Samtang nanguha og kahoy ang usa ka singgawong da, murag na siya nakitaan. Awan na kapasundayag, iukoy na din nas usa ka singgawong. Matik gisugdan na sa sako largo, abat sina. Di ara gikuha na nas balhibo das duha ka singgawong. Pagkahuman natog limpyo, gidagkutan na atong uling das usa ka singgawong pod. Kuhaan na po nagtangad da sa usa pang pahumot ba. Ambot lang pod nganong kaning tangad mo itiradahan basta lechon ang hisgutan. Di ara gimaniho na po nas usa ka singgawong da og timpla atong tukbononon. Awtay sa ato sa ning tuhugon daan. Gigamitan na nato dag kawayan nga tuhugan para di jud masunog inig-tak-ang. Pagkahuman og tuhog sa usa ka singgawong matik itimplahan na niya da largo. Gimikos-mikosa na nato di og magic lami. Di gyud na mawa ang magic lami mao man magdagbida sa tong timplada. Syempre di po na magpawahi atong asin. Ginudnod na sa mga kalawasan sa usa ka singgawong para monunot dihang lasa ba. Ikahuman hakpan na nato aning balagjis nato nga materialis. Ilunod na na nato destiyan. Mao gyud ni magpahumot sa tong lutoon kaning mga materialisa. Ikahuman hakpan ba gyud nato aning lain natong materialis. Matik ipaslak na din tani atong tangad pang babaho sa tong lechon ba. Wala na daghang pasundayag atong tangad gikumos na sa usa ka singgawong largo. Gidelikatan na sa usa ka singgawong daog ugsok para sa tong tungtunganan. Gibuyokan na din sa usa ka singgawong daog patis ang dapit sa tiyan. Pagkahuman og timpla gitahi na po na sa usa ka singgawong dia. Matik ato din gihaplasan siya og patis pang pakolor ba. Sa mga pitlaber da pasensya kayo gitukob yun sa mga singgawong. Matik una daghang pasundayag gitak-ang na tani. Sa mga mukaon na ning mananapa di ta mabalaka legal ra ni siya kay culture di binuhi ra. Porting pagkayo saw dali ara mi puwa. Di matabas-tabas o mura ra pod og lechon. Ay unsam day tawag nimo ana. Paboton lang tanig pila ka oras porting ang pagkadali ang maluto ani kay gamay ra kayo. Asos pagka-crispyha sa panit o di mayon yano. O naunsa naman nga porting naman pagkaituman na lagi. Dili na siya paigha katunang itom-itom sa panit. After pila ka oras nitong pinabot, gidad-an na naglangkay sa usa ka singgawong da. Gidabdaban na din naglangkay sa usa ka singgawong da pang pa-crispy sa panit ba. Mao ra na siya teknik pang pa-crispy sa panit sa lechon ba. Diara after nato na human og dabdaban, asos porti ng pagkaayo sa hauno na tana. Ibutang din sa tong lamisa. Sound check bit testingan ko na nato. Check be. Asos porting pagkaayo sa pagka-crispy ha di matabas-tabas. Wala daghang langay hulbutan na sa kawayan. Pagkalamian naman tukbo na niyo magtuo man sa datong laway. Wala daghang pasundayag tukbon sa namoni kay gipanggusla na pagkayong mga singgawong forma nag mga lunos. Habab Bulal babog rabbit. Ay, nagunang babae kay malas na. Wala, kagubot ang mga singgawong. Lalutong na may. Ito kalapan. May manggut. Awa. Baka mo kasawan tang kilaw eh. Kasawan na ito ang mo. Kasawan na Yapan. Grabe naman kung mga ambugan mo. Ayun na hilapti kay magamo na mo. Bawo na ni dagat. Salo? Ba rabbit dagat. Kanon ba? Kanon ay nagamo ka gali. Kasabi kayo? Pero pagkilit ang lamig. Sinuhulan mo. Bulay ko ano ba? Kuan ba mura sa kuan ba? Crispy kayo? Ay lem. Hoy. Nawala yung Ba ko ma. Yung papa nga kilit mo. Tilaw ba? Tilaw. Di ba kasi di ay marang. Nakagubot ang mga singgawong. Grabe. Di ba? Ay di. Over the heart. Ay, lamot eh. Grabe. Saka ko ni silikot alam mo. Gas but ba? Ayos eh. Man, good. Mal eh. Bago eh. Bunal. Oh. Pangan mo. Pangan. Ni ka. Ini. Crispy ang panin. Crispy mo lang, oh. Kanto ba? Carbon. Saan ka? Ay, alam mo to? Tulapin mo daw, no? Ang dami. Bigil. Wala lagi soy pampati sa dahon. Wala hoy. Kom. Usap pa may patisan lagi soy pas dahon. Kumpay na. Kapag patisan ikaw. Wala na may par. Wala patisig na. Ato na. Ninyo ba? Bot nang kuan. Di mo mga ni dip, ha? Ignorante po ning buing eh. Hoy, pastrumbon sa raman. Wrong iron. Tayo Ako ni. kiro ko haw. Ay
Ayaw, uy. Okay, ba? Mura ka ng haguloy, sama-sama na eh. Yung God! Ayun ka! Tagtag! Ay, sumugaw. Ang nanilpan to. Kaya 1 million. Asos, grabe man kadagtukob sa mga singkaong purmag mga lunos, purti dagwag mga lamoy, di matabas-tabas, di panghilamos raman, grabe. Awan na kapasundayag, mag-shoutout sa tatong mga singkaong. Shoutout kang Armando Medikilio Ribato, kang Joykiel de los Reyes, kang Modisto Opidir, kang Glenn Roski, kang Gian Kyle Hernandez, kang James Bausag, kang Eric Blanca, kang Marvin Versosa Donadillo, kang Mary Jane Manabat, kang Zian Bongko, kang Azir Otom Taraya, kang Molina Yang, kang John Deere Pobre, kang Rosabel Caracol Takgos, o kang Ninyo Ilustrisimo. Shoutout tanan ninyo mga singkaong, diri lang takot to mga singkaong, i-share ko like nga video para mas nakapatang matukob.